Hi mga bay, kumusta? Nami diri karon naglaglaag mi sa Robinsons sa ni supermarket. Kay nangita ko og dahon sa Georgia. Gimingaw ko sa dahon mga bay. Nya karon nakaagi mi og ganing mga snack. Kita ko fresh lumpia. Dili siya lami, dili siya pareha to mong gikaon. Ito na nga tumikuan. Di siya lami mga ba? Lami gitong palit ibang giitan katong Cebu City. Ang binignit mo ilami. Nga ta binignit. Nang kabanagnat. Banagnat. Lami. Ay! Lami ang binignit mga bay. Ay, Pasko na kayo ang kuan music. May ikaw rin mag-video nga. Dili siya lami. Ha? Ati lang po mag-video. Dili, tapan na ko. Ikaw, nag-video. Na, habit na mo man. 3 minutes naman yun. Wala na ni Bay. Sa din na, kamuti? Alam mo yan na. Oo na, vitamins na. Ikaw kamuti pala. Na. Gusto mo dagan. Dili na ko motrog balit ani. Dili siya lami. Lami kayo ang binignit. Okay kaya. Okay kayo ang binignit. No. Okay kayo. Binignit mo. Gabi pilihan sila kung kamuti. Di mo kaka. Ay, ganan ako. Kapit na mo. Buka ako. Ako. Bye-bye. Bye-bye. Wala pa guys? Kasi gungit. Na mga unta binignit. Wala nga ba yun? Bye-bye. 4, 5.